Okay. Ready? Eva. Pwede na namin. Dapat sapat ko na niya. Grabe yung concentration. Kaya ba ano ka nag-iba? May kutik po. Adan! Abuli ka! Okay, ready? Eva. Adan. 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 Eva. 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 Nakonsyo sa Adan. Yan. Wala na. Pakita na tapos tuwan ka buhayan sa office pa. 50% na nga eliminate. Okay, ready? Ready? Adan. Adan. Eva. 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 Adan. Adan. Sabi ko yun dito, kaya sabi ko yun kabuhayan. Balik. Diyan na kasi. Diyan, nakakalisa. Simulan mo, masagad yan, mamo. Ito guys. Uliyan na sa Manilo. Wow, grabe. Mag-amay ba? Perde pa nila kung siya. Bakit? Kayo ano pa, Okay. Subong pa lang ka tatlo. Subong ka tatlo. Palang ka mo. Suli, unta na. Suli na. Suli na ha. Adan, Eva. Adan, Eva. Kaya ka na isa na ka-trial. Trial. Kaya ako nakinom. Sige na. Kaya ka na yan. May barbecue kumanda. Una subong, ano na, si Adan na si Iba na nagkaon sa mansala si Adan.